Manindog tang tanan. John chapter 8 verses 31 to 36. Ang pulong sa Dios nagingon, busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus mingon kanila, sultian ko kamo. Ulipon sa sala ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawasnon. Usbo na to? Kung ang anak maghatag kaninyo og kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawasnon. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord for the great anointing o God nga manaog sa kada usa sa magwali sa mga maminaw ug sa tanang maabot ining mensahe ang Ginoo. Salamat kay Lord nga ang tanang kasing-kasing abli hinlo nga mahimong hipusanan sa langit ng bahandi nga maong imong mga pulong. I pray nga walay pagpanghilabot sa gahom sa kangit-ngit nga makasamok kanamo ni ining kabuntagon. Thank you Lord, even ang COVID-19 o God, walay luna sa among mga kinabuhi, sa among mga pamilya, bisag asa kami moadto Ginoo. Thank you God, imong i-direct ang among mga lakang Ginoo. I-bless ang kada usa karon o Dios. Ang imong mga pulong, among himuong kapanaminan or among himuon Ginoo nga standard sa among pagkinabuhi. Magsusi kami karon unsa kami, kumusta ang among pagkinabuhi. Pinaagi sa mga pulong nga among madungog diha kanimo. Thank you Lord nga kining mga pulong nga maghatag og padayon nga kalig-on, kadasig sa among pagpangalagad kanimo. May mga naaman sa mga kasubo, may mga problema, may mga kasing-kasing na as pangabugat. Himo ang imong mga pulong Ginoo maghatag og kapahulayan, maghatag og kagaan, og maghatag og tinuod nga kalipay. Salamat Lord nga dayag ang imong grasya ug gugma, ang panaghiusa karon nga kabuntagon, and we give you the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. So, ikaw ug ako gibayran sa dugo ni Jesus. Gikan sa atong pagkamakasasala og maoy rason nga mayuntang maayo gyud ang Dios. So sa kamaayo sa Ginoo, pwede ba nato siyang palakpakan mga igsoon? Praise God. Thank you Lord. So paki-check lang og naa na ba ang tingog? Kay sa niagi wala to ni tingog, daghang ni reklamo. Daghang ni ingong, "Huy, asa mang tingog?" So i-check lang. So karon, ang John chapter 8, si Ginoong Jesus nagpaila-ila siya nga ang kamatuoran naa niya. Unya ang kamatuoran mo'y maghatag og kagawasan. Unya samtang nagsulti siya nganhi ngadto sa mga nanuo kaniya. Duna usay mga Parisiyo dito. Kung maghisgot gani kag pundok sa mga Parisiyo, mga relihiyosong tawo. Nga medyo adili ingong kanang diretsoon na lang nato, literal kayo nilang gisabot ang mga gipanulti sa Ginoo. Gaan lang kaayo ang ilang pagsabot, nipis kaayo ang ilang pagsabot, ang kaalam, ang kahibalo nila sa gipanulti sa Ginoo. And that is why nga dili nato kawangon ang matagwali nga atong madungog kay lawom kayo ni og kaalam nga dakog impact sa atong pagkinabuhi sa umaabot. Amen. Gani, naghisgot si Lord ani kabahin sa kagawasan o sa pagkaulipon. Nya kini mga Parisiyo nga naminaw, ang ilang tubag nga, wala pa kami maulipon ni bisan kinsa. Diba tama? So ato nang sugdon. Kining mga Hudyo, doon na sila kultura nga, or tradition nga, pwede nilang ibaligya ang ilang mga anak nga babae, mga anak nga lalaki, o himuong ulipon sa laing tawo. Pero doon ay limit. Ang akong anak, akong ibaligya nimo og
100,000, magtrabaho siya nimo for 6 years, ika 7 years, imo siyang ibalik diri nako. Bayad na siya. Ingana, no? So, ang mahitabo, ang iyang anak mahimong ulipon. Kung moingon ganitag ulipon, walay labot sa panimalay, naa siya diya nga trabaho, dili gani siya ingong gisweldoan kay humana man siya gibayran. Munay tradisyon or kultura sa mga Hudyo. Nakaron kita ang atong gihimo karon, manarbaho tao niya tagaantag binulan. Magtrabaho ta sa atong mga amo, magkuantay ingon ana, no? Pero sa ilaha humana. Gihatag na daan. So I tell you, kung 500,000 ang akong palit nimo, after 6 years iuli tikaw sa inyo. Gawas no na ka, di na ka nako paninglon. Kung 100,000 ang akong palit nimo, after 6 years iuli tikaw sa inyo ha. Gawas no na ka o dili na ka nako ulipon. Bisan pilay akong palit nimo, ika 7 years buhian jud ka nako kay arong matuman nako ang gisugo sa Ginoo. Kay ika 7 years pabuhian man ang mga ulipon. Now, nagka-problema in chapter 8 sa book of John because si Jesus Christ nagsulti sa mga pulong. Ang kining mga pulong nga gisulti ni Jesus Christ, kung imong sabton pag-ayo, maoni ang tinuod nga naghatag og kagawasan. Kay pwede nga gibuhian na ka sa imong amo, pero kung naa kay sala nga gidaladala, ginapos gyapon ka, tama? So, gipasabot ni Jesus nga, ang nagtuon ako, ang akong mga pulong, kining nagtuon ako, siyempre maminaw na ako. So, musulti ko nila aning mga pulunga, o kining mga pulunga, ilang i-aplikar. Ingon si Jesus ha? Ang sabto na to. Nga kung i-aplikar ang pulong ni Jesus, kadtong mga pulunga nga ilahang gisulti, maghatag og kagawasan. But, kung dili nimo i-aplikar ang pulong nga gisultis Ginoo, maghatag po ninimo gapos. Tanawag na nga unsa ta karon. Tanaw ko nung imong kaugalingon. Ako mutanaw ko sa akong kaugalingon. Anong ngani man ko? Nganong nahimo man kong ginapos? It's because wala nato gibuhat ang gisulti sa Ginoo nga maghatag nato kagawasan. Ang mga pagtudlo, ang mga pagbadlong, ang mga pagdasig gibaliwala nato. Di ba tama? Ang mga Pariseo, literal kayo ang ilang nasabtan. Pag ingon ni Lord, ang nagtuon ako, masayod sa kamatuoran, o ang kamatuoran maghatag ng kagawasan. Ningon ang mga Pariseo, wait sa. Unsay gipasabot nimo? Nga kami na ulipon, dili mi mga ulipon. Gani naami among mga ulipon. Naami mga pinalit nga ulipon, di mi ulipon. But gidiretso sila ni Lord, walay lipod-lipod si Lord nga nisulti ningon siya, kadtong nakasala ulipon sa sala. And kay balo na kang dili ikaw makahinggawas sa imong kaugalingon, dili ikaw ang magpahinggawas sa imong kaugalingon. Di ba New Year, mayang kan, di na yung ko mo bisyo. Di na ko manigarilyo, di na ko mo inom, di na ko. Kay, ang imong una-una, makagawas kas imuhang mga sala. Pero sa tinuod lang, di mo na mabuhat. Ang Diyos lang ang makahatag nimong kagawasan. Kung unsang batasan na ang kakaroon, kay balok ang maot na, og mo na hinungdan, nga mura kag na iliprosing likayan kas mga tawo. Kinahanglang baguhon ni mo na. O ang makabag-o lang ana ang Ginoo mo nang imong ihatag imong kinabuhi sa Ginoo. Ayaw gihatag ni pastor, ayaw gihatag sa reliyon, ihatag sa Ginoo ang imong kinabuhi. Kay sultian ka nako, dunay dako kayong problema nga ako nakita dinhi samtang nagtuon ko ani. Nga duna di ay mga tawong dugay na kaayo sa presensya sa Ginoo. Pero nagpabilin silang ginapos. Masamtan nato nig-ayo karon. So, ingon si Lord sa verse 31, busa mingon si Jesus kanila ang nanuo kani sa mga niingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kisa bay magtutuos Ginoo. It means ikaw ang gisultian ni Lord karon. Ingon siya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan. Ang gitudlo sa Ginoo. Tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Doon ay mga taong grabe ka relihiyoso pero dili mga sumusunod ni Kristo, dili tinunan ni Kristo. Sabta na to? Then, sa verse 32, ningon si Lord, mahibalo ka mo sa kamatuoran. O ang kamatuoran, maghatag kaninyo kagawasan.
Kabaliktaran, nga mahibalo kamos kamatuuran apan kung dili ninyo ni ikinabuhi, maghatag ni ninyo grabing gapos. Kaya na may consequence ang dili pagbuhat sa unsay gisugo sa Ginoo. In verse 39, sila mitubang, mga kaliwat kami ni Abraham, wala pa gayud kami na ulipon ni bisan kinsa, busaon sa may imong buot, gipasabot sa imong pag-ingon, nga kami makabaton og kagawasan. Na, literal man nilang nasabot. But ingon ang verse 34, si Jesus miingon kanila, sultian ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ayo, kitang tanan ulipon sa sala. Pero naay adoption nga nahitabo, kanang ganing adoption, dili ka tinuod nga anak, pero mahimo kang tinuod nga anak. Kaya gi-adapt ka. Sa unsang paagi, si Kristo ang iyang dugo. Nagantos ang bugtong anak. Ang iyang dugo, miagas dito sa krus. Sa dihang gidawat nato si Jesus, nahiusa tadya niya, nahimo sabtang hingpit nga mga anak sa Dios og dili na taulipon sa sala. Karon pangutan-a imong kaugalingon og nganong nagpadayon kas pagpakasala. Kana mo nay pangutana ang atong dadon. Yan ingon pa jud. Sa verse 35, ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay. Bantayin na ha kay moabot na unya sa ato ang conclusion. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay. Gawas kun anak. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay. Apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Pastor, gigugma ba ko sa Ginoo? Yes, kay anak ka. Nakasala man ko, pastor, anak man ka. Di may nga si Lord, oy nakasala ka ron, ulipon sa kaha, pangayag pa sa ilo. O nangayon ka pa sa ilo, okay, anak na tikaw. O nakasala na po ka, ulipon na po ka. Di nga na ang Ginoo. Munang ang dugo ni Kristo naghinlo sa walay katapusan sa atong mga kahugawan. Verse 26, kung ang anak, kung si Jesus Christ ang bugtong anak, maghatag kaninyo kagawasan. Kisay maghatag kagawasan? Walay tao makahatag nimo kagawasan. Kining nakagapos natong kapobrehon kawaladon, kisay makahatag natong kagawasan ani ang Ginoo. Na ganito'y usa sa mga dinihugan from Mindanao, niari siya sa Bohol. Gitigom niya ang mga pastors, unya nagseminar siya, unya ningon siyang, kung mataw kang kabos, unya magpabilin kang kabos hangtod mamatay ka, gipakaulawan nimo ang ngalan sa Ginoo. Because ang Bible nag-ingon nga kadtong mga nakapahimuot sa Dios iuswag sa Ginoo. So, dunay dakong kalambigitan ning unsa ning atong mga gipangdangatan karon sa mga nanglabay nga mga kapanahunan sa atong kinabuhing nasayod tas kamatuoran pero wala nato gibuhat. Mao ning naingani. Munang ayaw kag i-blame bisan kinsa. Wala kay taong basulon, ikaw mismo magdesisyon sa imong kaugalingon. Because og unsa ta karon nang sa nanglabay ning kapanahunan. Unya, dito sa langit mangutana kas Ginoo, Lord, anak ko makunimo ngano grabe na akong antos namatay na lamang ko. Karton akong gikaon. Tubagon ka sa Ginoo anak, imong gipakaulawan akong ngalan. Because nag-ingon ko nga ako mga anak, iuswag na ko nga ako mga anak mo ni buhaton, mo success sila, magmadaugon sila, magpauswagon sila. Pero wala ka na kinabuhi og nasayod kas kamatuoran. Unya tungod pag yun nimo daghang mga taong dili mo salig na ako, daghang mga taong wala na pangalagad kay himuon kanilang salamin nga kana man lagi si kuano, nangalagad man anong naingana man na. So kinahanglan gyud nga buhaton ang kamatuoran nga atong nahibaw-an ug atong ikinabuhi. Kay mao ni ang maghatag natog tinuod nga kagawasan. So ug unsay naa nato karon desisyon ni. Ikaw ray gihulat ni Lord. Kana bang magsige kag ingong brother, iampo ko, sister, iampo ko, kamong tanan pagampo nako, sige na pagampo. Ikaw ra di ay ang gihulat ni Lord. Ang imo ra ang desisyon ang gihuwat sa Ginoo. Nasabtan na to? Napadayonon na to ni. Unang-una sa wala pa ka nasayod sa kamatuoran, siguradong naa ang sala o ginapos gyud ta. Tanawa ha, ayo ka kaingong, hala naigo ko. Wait sa ha, tanawa og ayo tungod kay bulahan kang nasayod kang naa ka sa sayop aron nga imong naa kay kapanahonang i-correct nimo ang imong pagkinabuhi.
So kining mga tao nga gapos sa sala o gapos sa kamatuoran, sila ang ulipon sa sala. I mean, gapos sa sala, gapos sa kanang bisan unsa nga dili ikaayo sa kinabuhi mga igsoon. Sa kinaiya, sa garbo, sa tanan. Pag naakaan ni nga gapos, munay gipasabot nga wala pa ta nasayod sa kamatuoran. Pero kini nga maong gapos mas mulala pa ni kung nasayod ka sa kamatuoran pero dili nimo ikinabuhi. Paminaw og ayuhan. Ingon ang Galatians chapter 6 o chapter 5 verse 19 to 21. So, mao ni ang pagpaila-ila nga ulipon pata sa sala. Nataani nga gapos. Ang chapter 5 sa Galatians 19 to 21 nag-ingon, sayon kaayo pag ila ang buhat sa tawhanong kinaiya, ang mga gapos sa sala. Makita kini diha sa salawayong pagpakighilawas. Salawayong pagpakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Ha? Ikaw ray bahala ani, saon nimo ni ha? Sunod. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos o sa mga pagpamarang. Sultian mo nako, moingon manggodayon na, nandaot mo, nandaot. Manday noon ka badlungon o sultian kas kamatuoran, imo noong awayon kay imong ingnong nang daot. Klaro na kayong gisultis Biblia mga Diyos. No? Kinirabag yung mga Diyos, mga igsoon, ginalako, gipautang. 3 gives, 2 gives. Yung mahala po na, kanang gamay-gamay na lang akong Diyos, be. Unya, bayran o katunga. Mag-ampo na ka, magatubang ka niya, panalangini biya ko ha, kaya para ba ka na ako na bayran? Mga anak na ka. Ha? Klaro na kayong gisultis Biblia, mga Diyos. Unya, gani sila mo'y gihalaran sa mga kapistahan, tama? Ang Amos chapter 5 verse 21 nag-ingon, gidumtan ko ang inyong mga kapistahan. Kung imo nang padayunon, ingon diya nga pahilumo na ko ang inyong mga panaghugya o panagsadya na. Mingaw kayo. Why, traffic? So napa, so gapos ni tanan. O nya, ningon pag yun diha, sa pagpamarang, mga Kristohanon, paminaw tag-ayo ha? Dangok ta sa Diyos. Unang natay mga, grabe, lala na kayo ta, mga problema na to. Tapos mga barangan pa doon. Nga human nagisulti diri, nga kining mga butanga, mga gapos, nga iya sa demonyo. Nasabta na to? Ngayon, itang magpabisaya ta. Nya to akas Manila, muna, ari pakas. Mga to tas Bisayas, kay magpabisaya ta. Wah? Pabisaya. Nganong naataan na tungod kay di gyud ta mo basag Biblia. Kini man ang pulong sa Ginoo mo manihingpit nga magtudlo na to. Sunod. Makita usab kini sa pagdinumtanay, sa pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog. Mark the word nga kasina. Kasina. Kayo nya makita na to na unya. So sa kapungot, kahakog, panagbahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Pareho na akong palahubog, ingong amen. Haladi na mga kuning uban? Ayo! Kalihato mga igsoon, grabe kayo. Pero kay kabalo naman kang gapos, di ay ni, kay nagingon mo ng Biblia mo ni mga gapos. Padayono ni mo. Munang ingong nasayod ka matuoran, pero nagpabiling ginapos. And then ingon diya, kay duha ni, duhay impact ani, nakasupak ka sa Diyos, og nahimo kang kapandulan sa uban. Tama? Kung imo kang buhaton. Onya, pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog, og uban pang mga butang nga sama ni ini. Maghisgot tag lawas nung kaibog, apila ng pagkaon, mga tinguha sa mga kining mga kalalakinan, mutanaw sa mata, nanay man nagtiayon, kakuyog sila. Nya nakakita sila babae nga, gwapa kayo. No? Nya, siksi kayo. Nya silang duha gatanaw. Ang lalaki, gatanaw sa sexy body.
Ang babae gatan-aw sa mahalon nga gisuot sa babae. So pareho sila. Nga puro na ay kailibgon sa mata. Ningon si Lord, busa pasitanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang magbuhat nining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. So kung naa nato ni ginapos taon saon man nato pagsulod ato ha? Dili lisod. Mauna nga kinahanglan gyud nga maminaw mo tuo kang Ginoong Hesus ug masayod kas kamatuoran pinaagis pagpaminaw nimo sa iyang mga pagtudlo ug mahimo kang naay kagawasan pinaagi sa pagkinabuhi nimo ug unsa iyang gitudlo. Because ang pag-ani sa simbahan sayon, labi nagnaay pula nga sakyanan mo hatod mo kuha sayon, tama. Sayon ra kayo. Ang pagbuhat sa mga relihiyosong butang, sayon ra kayo. Ang pagkadaon og awit, sayon ra kayo. Ang paghalad og mga pagpasalamat sa Ginoo, sayon. Pero ang pagbuhat na sa gisugo sa Ginoo, grabe. Murag makaingon tang lisuda gyud kayo na. Si Lord nagsugo sa duha kaniya ka mga tinun-an, yang giingnan pag una mos unahan makakita mo og dangke nga gihukot dadto, badbari siya og dadadre kaya akong gamiton. Og dunay mangutana, mayong ngano manginyo ka nang gibadbaran, ingna nga ang among agalon nagsugo. Iuli ra unya ni, kay gamiton ni sa among agalon. So katong nga dangke dili siya magamit sa Dios kung naa siya gapos. Naa siya nakagapos niya. Ikaw ug ako kabalo kag unsay imong gapos. Ayaw naghuwatang mayong sultian pa ko ni pastor, badlungon ka pa ko ni pastor kay kung badlungon ka ni pastor, awayon pa nimos pastor. Or badlungon ko ni sister, badlungon ko ni Brad, awayon ni mo sila hurot. Manong manglabot naman na ka. Pinayudjin siguro kayo mong pawiran. Or mo Superman kang musiga, imong mata mo siyang sunugon. Or mo Spiderman ka nga, minig manghilabot siya ni mo. Imong puston sa imong supot. Na? So, muna mga igsoon, kitang ako, sa akong kagalingon, kabalo kog unsay mga butang nga ipatrabaho na ako sa Ginoo. Because si Lord nag-ingon, ang anak mo'y maghatag kagawasan, dili ako. Ay taliw, unsay mga maot sa akong kinabuhi. Di na ako na matangtang. Ang Diyos mo'y makatangtang na, mao nang akong ihatag ang akong kinabuhi sa Ginoo. Kanang hugasan diha, makahinlo siya siyang kagalingon. Dili. Naghuwat siya sa naggamit, anak. Nga mo'y mahugas. Asa si Arjan? Si Arjan, abot, basta nanay mabilin na hugasan, moabot sa Arjan rin magyaw-yaw. Asa itong Arjan na to, ha? Arjan das gawas? Nabuhi pa dahi. Magyaw-yaw na. So, hugasan na yung, sig, kao na rin. Pagsigig Arjan. Minaw ta, ha? Tagsara po, di po kanunay. Grabe po da Arjan, no? Kanunay. Okay, so, padayon ta. Kanang, kitang tanan, duna, nasayot ta nga duna joy mga tagsa-tagsa na to ka mga gapos. Katong tanan nga atong gipanghisgutan. Remember nga, ingon siya, ug uban pang mga butanga sama ni ini. Pasidanan ko kamo, nagbuhat ani di kasulod gingarian sa langit. It means nga daghan kayo ni. Unya mo ingon kapag sulti pastor, daghana man ana usara bay ako ana. Di na ko kasulod sa langit. Hala naas pastor? Oh, amin ako si pastor, sorry. Ya paminaw ta. Mayon ta nga di ta kasulod sa langit. Sultian ka nako. Ingon dito sa Santiago nga usa ka sala usa ka balaod imong gisupak na nimo ang tanan. Mao bitang kinahanglan yung ihatag natos Ginoo ni atong kinabuhi. Kay ang mahimo mong resulta, padayon kang mobasa siyang pulong, makadungog siyang pulong, pero maingon gyapon naman kay gapos. Ngano tungod kay ang pagtuon nimo sa Ginoo mo hinungdang mo duol kag maminaw kaniya ug ang imong gipaminaw mga kamatuoran nga kung imong ikinabuhi maghatag nimo kagawasan. Pero kay igo ra man natong paminawon. No? Ingon si Kuya Undoy. Asa Kuya Undoy? Dahil likod. Kadalas siya face mask, gabanon po siya face shield. Ingon siya, Pastor, wako nahadlok anang COVID. Kaya Kristohanon man ta. Nahadlok ta sa
Bayronon og madakpan ta? Na wife shield. Tinuod bitaw. Tanawa dito sa Manila, alas 4 kadlawon ni pila na sila, mga tiguang para bagyod. Kay mangayo og hinabang sa DSWD kinadaghanan. O sa kalibor ay taon po ilang madawat. Gidako po korpyo pamultahon. Kay alas 5 ang korpyo hangtod alas 5. Ang korpyo. Kung alas 5 pa sila mo pila, may dakong posibilidad nga alauna pa sila makadawat. Nabulad na sila sa init, mga idara na intawon. So nipila sila sayo, gidakop o pamultahan. Isuda kayong sabto na ning panahon ron. Unya na po to'y ga-organize o kung sa to, pantry. Nga mga eleksyon sila mga hinabang, unya ilang ibutang sa gawa sa ilang garage or sa ilang panimalay, arong nay moagi, mukuha lang sila kanang igor po nilang mahurot ang adlaw, ang uban nila pong hotdog kuha. Na, grabe no? No? Sa una bitaw, kapaulan, og mana ang Ginoo, giingnan niya ang katawhan, kuha lang og igong mahurot kada adlaw, nanigurom gyud sila, nangadaot ng uban. Nya dako po na pud ko no kay walay rehistro. Agrabihan na no, wala ko na na-register sa SEC nga ng organisasyon. Ano? Bisan kita direng na-register ta sulungon gapon ta pahunong. Unsa man gyud ay gyud ha? Unsa man gyud? Dili na lisudang sabto ning panahon na. Munang paningkamot na lamang tang mahimo tang kada usa nato mahimong gawas nun. Kaya og dili na magaling gawas nun, nga duna pa'y mga panagtigom, panagtapok, nga sama ninyo nani, at least sa mata sa Diyos, gawas nun kang nagkinabuhi nga matarong palakpaki ang Diyos. Amen? Muna pinaka-importante. Now, katutanan nga gibasa na ito mga igsuon, mo to siya yung mga gapos. Unya, sa diyang maminaw ka sa mga pulong sa Diyos, o imong ikinabuhi, matangtangan ka atong mga gapos. O makaingon na ka nga, nakaangkon ka, o tinuod nga kagawasan. Now, listen. In verse 22, mauna ni ang atong pagkinabuhi kung doon na tayo kagawasan. Galatians chapter 5, verse 22 and 23. Apan ang Espiritu naghatag og gugma. Kani mga gawas nun, mahigugma. Amen? Doon ay kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatudon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. So lahi na. Naanatay kagawasan. Munang bisag sungot ka, pugong sa kaugalingon, kaya naaman kay kagawasan. Kaya og magpadala kas imong kasungot, nagapos lang gyapon ta. Amen? Nya, kung nakasala ning nasungot, mas labaw nakasala ning nagpasungot. Mo bitong sige na kog balik-balik ning mga anak, intawon, maluoy ta. Usahay, pasunguton sa natong ayon ang atong mga ginikanan, usa ta mo buhat. Tinuod? Maingon siya, anak, kuha na sa ito. Munang maingon ng among amahan, gabutura ang imong ando. Kasabot mo na? Kana bang kusog kayog, pero wala gabuhat. Buto ba? Ando mo na, yung Yes, sir, nga na. Nya, ikaduha na, anak, di ba ganyan nanti kang kuha na to? Lagi. Pagka ikatulo, anak, sa mga, maghulat pa kadihag. Wa man gud gyapon. Pagka ikaupat, dito na. Gasyag kita. Tuyoko na ko ng imong ulo ron. Makatilaw ka ron. Dito, gadagandagan na og tuman. Nya kini nga tong ginikanan na memorize na nila. Nga kaupat pa silang musugo, usa ka mo buhat. Mao nang ilang ditsoon tong ikaupat. Ayo? Guang, sige, balik-balik. Ditsoon tong ikaupat. Makita pang mga anak, pagmatnon ba, palihog. O sa may gusto nimo, kada sugo hapak daan? Ayo. Sa may gusto nimo, kada sugo hapak daan? Panghugas ito, bang! Panilhig, bang! Lakturo na sa ikaupat. Gusto kaging anak? Gitudlo na mga igsuon nga sa dihang na kabato na tagkagawasan, doon na joy kausaban sa atong pagkinabuhi. Amen ba?
Nga kaniadto kusuki kang mangdaot sa imong isig ka tawo, karon mosugot na lang ka, bahala sila magsige sila pang daot, at least gawas nun ako. Kaya kung gidaot ka, balusan po nimo pareho mong daot. Pareho mong naidaot. Hala? Pareho mong naigapos. That is why masamta na to pag-ayo. So, naa na diha ang gugma, ang kalinaw, ang kalipay, ang pailob, ang kaluoy, kaayo, ug pagkamaminatudon. Mapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Na, paubos, unya, pugong sa kaugalingon. No? Maglibog bitaw ka. Yung na kay PhilHealth. Oh, positive na lang ka. No? Ang libog ka na, tuparan ng duha ka testing kits diya, kung si tawag ana. Nya magpa-test ka diri sa usa, negative. Pa-test na rin usa, positive. Asa may gatugas tinuod aning ilang mga munang di na ta kahibaw rog unsa man gyud. So ningon si Lord masayon mas kamatuoran ang kamatuoran maghatag yung kagawasan. O kung ang tibuok kalibutan karon puro na limbong, puro na gisakyang negosyo ning mga grabe na kayong kalisod karon ila pang gihimong negosyo ni nalimbungan na ta, pero sagdi na lang, at least ang atong pagkinabuhi, na kagawasan, diya sa kamatuoran, nga gisulti sa atong Ginoo. Sabta na to? Amen. Now, karon, bisan sa atong pagpangalagad sa Dios mga igsuon, kinanglang masabta na to nga dunay naay nakasulat sa Biblia nga sila mga alagad sa Ginoo. Pero ang ilang mga pagkinabuhi, lain-lain, mga alagad sila sa Ginoo, pero ang usa ginapos, ang usa gawas nun. Unya, ikaw na'y mahibalo kung asa nimo karon makit-an ang imong kaugalingon ni ining duha ka mga gihisgutan dinhi sa Biblia mga igsuon. Amo ning gibasa kagabi, amo ning gihisgutan sa among prayer diri kagabi. Mga salamat sa Ginoo putong kay gayunan nagihatag nga nakapanghimog mga pag-ampo. Sa verse sa ikatulong John, usara man ni ka chapter. Wala ganin ni chapter kay usara man ni kasuwat, ha? Sa 3 John, ang 3 John adto sa katapusas Bible niya paatras ka. Kay na diha ng 3 John. So ang 3 John niingon siya sa verse 3, 3 John. I said walay chapter niya dito sa verse. Ingon ang chapter 3. Si Gayo gisulatan ni Juan. Ningon siya, minahal kong higala. Kini si Gayo, pangulo ni sa simbahan. Nang matinumanon ka sa imong pag-alagad sa mga kaigsuunan, bisan pa kung dili nimo sila kaila. I tell you, dili na ako mamemorize tanan ninyong ngalan. Kisay ngalan na itong kuan, kisay ngalan na ito. Niya say, binutsukan pa niya akong mga sakop diri mga batanan. Pastor, kung tinuod nga ikaw may pastor na mo. Kisa mo kuno yung ngalan ni Kuya. Kuya Undoy. Kuya Undoy na lang. Dugayan naman to siya simbahan ni pastor. Sige, bitaw to na akong gipangutana, malimot raman jud ko. No? So wala na sa edad ng pagkalimtanon. Ingon siya, nagbalita sila tubangan sa simbahan dire mahitungod sa imong gugma. So, kining mga tawo nga naa sa ilalom sa pagdumala ni Gayo, nibisita dito sa dapit, diin, nagtestimony, nagsugilon nga, grabe ang among Pangulo sa simbahan. Grabe gyud kayo ang iyang gugma sa buluhaton sa Ginoo. So nakadungog ani si John, og iyang gisulatan si Gayo. O nya, ningon diha nga, so, tabangi in taon sila sa paagi nga nakapahimuot sa Dios aron makapadayon sa ilang panaw. It means, giawhag ni si Gayo ni Juan, nga padayon siyang magmatinabangon sa misyon. Kaya siyempre, wala kayong mga nagmisyon, wala man ni sila nanarbahong, doon na sila isweldo nga magamit nila parang makapanglakaw sila sa ministry. Gani kita diri, lisod po mudagan na nga to ang sakyanan. Mayon ta dito ni Ivan Lim nga, Mayor, mo solicit may kuan, masig mga 5,000 diya. Para sa man o sa kabulang gasolina sa among multicab. Asa man ang multicab? Gamiton og hakot sa mga manimba. Bor, lisod dili na pwede. No? Munang atong gikuha ang parang mabuhi ang buluhaton na atay naisugo sa Ginoo nga atong gisunod.
nga naghatag ta sa atong mga paghalad diha sa Ginoo. Ug mao na siya diha ginagamit. Mao ni gi-encourage diri ni Gayo. Ingon diha. Ang tuyo sa ilang pagpanaw mao ang pagpangalagad kang Kristo ug wala sila mudawat hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa, kinahanglan nga tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran. Especially kaning mga pioneering. Man diri gamay lang gyud kaayo pero at least bisan panggas na lang, no? Panggas na lang. Mahingon ko ni si Pastor Miko, nga na, dapat konya kada simana. Mani si gahini si Pastor Miko bisan panggas lang. Si Pastor Rodnel pang isnak-isnak panggas. Si panggahinan. Kay lisod kayo gyud, kinalisodan usaon na. Lisod kayo. So naa tanan, gipahilo na. Unya kini para nignaay maka emergency kana. Mo nay paagi atong ginahimo. Karon, pag-abot na sa verse 9, dunay alagad Ginoong gihisgutan si Juan nga iyang gi-expose ang binuhatan arong dili sundugon ni Gayo. Ang iyang pangalan si Diotrephes. Ingon ang verse 9. Nagsulat ako sa simbahan apan si Diotrephes nga gustong ilhon nga pangulo diha wala magtagad sa akong gisulti. So kini si Diotrephes alagad siya sa Dios pero dili madinawaton sa mga tambag sa mga pagbadlong. Munang wa nagtagad. Sa verse 10, busa inig-anha ko diha hisgutan ko ang iyang gibuhat nga pagbutang-butang kanako. Imagine si John the Beloved, apostol. Pinaka-close ni Jesus, nastapad kanuna, gibutang-butangan ani ni Diotrephes kinsa kani siya alagad sa simbahan. Nya dili kay kanara, dili usab siya mo abi-abi kun may moabot nga mga kaigsuunan mo ni ako ang kasaba gabi sa mga young people. Pag wala din si pastor, naay mo bisita, automatic, igawas ang bangko, igawas ang lamisa, butangi o kape, butangi kamay, butangi o inini tubig, pangita mo biscuits, ibutang diya, pas na ka. No? O kung mahimo, tap di dito, pakigsulti-sulti. Di kayo nagbisita, lingkod na kuya, palingkuro na. Huwata lamang kuya, uli lamang o gabiin na. Hindi pa maabot si pastor. So, Diotrephes maonis siya. Sinahan, gustong posisyon, dili magbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Dili mo dawat og koreksyon, dili magpabadlong. Dili mo dawat og pagtudlo. Gusto rag posisyon. No? That is why, bisan sa music team ko, gusto ra mo mangari diri sa tubangan. Nga wa mo'y devotional. Di mo mubasa. Wala mo'y ampo-ampo. Badlungon mo, mga suko. Nahurot og kasaba. So, padayon sa galagot mo na ko. Relax mo diha. Okay, gani. Pugnan pagayod niya katong buot mo abi-abi kanila og hinginlan niya siya gikan sa simbahan. Nang kuna ako na ibisita, doon ay mga church member nga gustong mo abi-abi sa bisita. Pero kining leader sa simbahan nga mao si Diotrephes, mo pa'y mo pugong. Anong nga? Yung man tong abi-abi nga, kuan man tong tawa na to. Siya pa'y masuko. Wow. Unya, ang mo abi-abi, palayason pa simbahan. Ay nagsimba ha? Grabing lisuda. In other words, dunay mga gapangalagad sa Ginoo nga mauni ang ilang pagkinabuhi. Masinahon, tag-as kayo garbo, gusto lang mo angkon og posisyon, grabe, daghan kayo. Og may dakong posibilidad nga kitang tanan nga nay akarong naminaw mga Diotrephes ta. Naabata, amen? Murag kita ni. Unya, lingon pa dyan ha. Sa verse 11, minahal kong higala, ayaw sunda ang dautan kung dili ang maayo. Kaya masunod kas dautan, aside kas kamaturan, sigurado kang nagapos na ka. Ang nagbuhat og maayo, iya sa Diyos, o ang nagbuhat og dautan, wala makakita sa Diyos. Come on. Dili gipasabot nga naa ka sa simbahan, moingon kang iya ko sa Diyos. Because
sa kadaghan sa mga bersikulong mabasa nato sa Biblia, naa kanunay ang pagmatuod nga makita sa pagkinabuhi sa pagpanulti sa batasan sa tawong iya sa Dios. Makita. Madayag. Kana mayon kang iyakos Ginoo pero ang magawa sa imong baba dili si Jesus. Si Satanas og mga pag-umangkon ni Satanas. Kailan mas mga pag-umangkon ni Satanas? Gato ba mga hayop ka, mga animal ka, mga piste, mga unsa pa to? No? So, kuyaw kayo moingon tang ita sa Dios. Nakaron, gi-expose niya og ayon ni si Diotrephes aron dili mahimong sundugon ni Gayo. Ikaw ug ako bisag unsa pay ilang posisyon sa kasimbahanan bisan pag bishop na siya. Mapastor na siya, mapare, ma-reverend or ma-pope. Or bisan pag maingon na siya mo'y Kristo. Pag ang iyahang pagkinabuhi dili naa sa kamatuoran, ayaw sunduga. Ayaw og sunduga. Ayaw sunduga. Ako malipay ko kung ako bata magpangalagad sa Ginoo nya kuhaon ko sa Ginoo. Lipay kayo kaysa motubo ko nga akong masundog sa palibot ang akong makita ako madungog puro sala. Unya diha raw niya ko paingon. May pay kuhaon na lang ko ni Lord. O pwedeng ingana no? So, ingon diha pagsulti. Ang nagbuhat og maayo, iya sa Dios ug ang nagbuhat og dautan, wala makaila sa Dios. Sa verse 12, si Demetrio. Lahitos Diotrephes o Demetrio. Puro ni sila di. Ha? Si Demetrios, gidayeg sa tanan. Nakini si Gayo, gitagaag doa ka panag-ingnan. Si Demetrios o si Diotrephes. Si Demetrio gidayeg sa tanan, verse 12, bisan gani ang kamatuoran saksi ni ini. It means, nga ug unsay gisulti sa kasulatan mao'y pagkinabuhi ni Demetrio. Unya ningon diha, og ako usab mudason ni ini og nahibalo ka nga matuod ang akong gisulti. Ang kasulatan mao sa pagkinabuhi ini ni Demetrio ug ako nga pioneer mao'y nagpabarog sa maong simbahan nakakita mo ni gisulti ni Juan. Witness mo nang mayong mudason mo second demotion ko nga tinuod gyud ang tawhanang nakapahimaya sa Ginoo. Dili ikaw may musulti sa imong kaugalingon kun dili ang laing tawo kung unsa ka. Munang kung musulti sila maot nimo dawata kay basin mo puy ilang nakita pero kung dili tinuod praise God. Kay mo balibad pag yuta. So imong makita si Demetrios verse 12 usara ka verse. Wala gi-expose og unsay iyang gibuhat. Wala ningon si Demetrio mang gihatagon si Demetrio. Wala gi pang expose. Batingon lang diha nga dalaygon siya. Sa laktod nga pagkasulti si Juan iyang gipahibalo ngadto kang Gayo unsay binuhatan ni Diotrephes aron dili niya sundugon. Kay kini si Diotrephes makita nimo ni nangulo ni og simbahan. Pero dili gipasabot nga nangulo sa simbahan perfect. Kay daghang mga Kristohanon karon Diotrephes ang pagkinabuhi, ginapos o dili gawas noon. But sa verse 12 usa lang ka verse wala gi-expose unsay gibuhat ni Demetrio. Si Diotrephes gibutang dito unsay iyang binuhatan. Pero si Demetrio wala na gikinahanglang ibutang pa dito. Sultian kanako unsa may imong nahimo dili na kinahanglan pang atong ipahibalo tanan. Kani si Kuan, pakpakan na to ni si Kuan, dili na. Doon na kay ganti sa Ginoo, amen? Doon na kay ganti. Pero gi-expose ning binuhatan sa mga ni Diotrephes, arong dili sundugon. Gusto ka og ingnoon ka na? Nga naay mo ingon, kita mo ni Jonas, ayaw sundugan na si Jonas. Kay kana si Jonas, mauni. Gusto ka ikaw mo himuong standard sa pagkadautan? Munang dili ta gusto anak munang maninguha tang naatay kagawasan. Amen. Adto nata sa Luke 15 og kini ang katapusang scripture. Natong basahon Luke 15. Gospel sa Luke chapter 15. The prodigal son. So good as verse 11.
Gospel sa Luke chapter 15, the prodigal son. Verse 11. May padayon si Jesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Pila ka anak? Duha. Puro lalaki. Usa ka adlaw niana ang manghod miingon sa iyang amahan. Kining manghod, feeling niya mas bright pa siya sa iyang amahan. Feeling niya mas makamao pa siya sa iyang amahan. Kitang mga anak, kung sa may makabot na tos kinabuhi, balikag tanaw, sawa pa kay buot nga gikugos-kugos pa ka. Og diha nimo makita nga atong ginikanan ang ayan din natong higugmaon. Bisan pag-unsa lang sila, kung papa, wala man gyud to, grade 1 naman tingali si papa. Pero kay mga kabayo mo'y sakyanan sa amua, kay ang dato sa amua kabayo ramay naa. Wapay sakyanan mo saka sa among bukid. Lakawan ni Papa ang 16 ka kilometro. Palinpinon na, ang ngalan na barangay Palinpinon, abot sa Puhagan. 16 kilometros na. Maglukdo na siya bugas gikan sa syudad o sa kasako. Tanang lakturan mo nang intawon, mulugsong mo, munaog na siya sa syudad. Gabiin na, Kuya Roger, nakaadto na dito. Si Richelle, katong nangaon tagmunggo. Motoy Palinpinon. Pero ting layuan na to sa mga. Pero dahil mga imperfection nga mong makita sa mong papa. Because ang among papa kaniadto, grabe ka pala hubog. Praise God karon, grabe ka, hubog sa espiritu. No? Kada kadlawon mo bangon mangyuto og magampo. Kay tapad ra man among balay sa simbahan. Bangon gitog magampo. Pero sa una, grabe ito kapalahubog. Munang lami kayong awayon nga, gabi, masungot yung kayo sa among amahan. Pero kung among balikan tong iyahang mga kahago sa una, makaingong yung asa ka taron o gwapo ni siya. Nang kining ato mga amahan, imbis nga ato na silang, ato mga ginikanan, mga inahan na to, imbis ato na silang pasungutan, pabugatan, dako na unta kayong kahigayunan nga mohatag ta nila o makagaan, makapalipay sa ilaha. Well, naa pa sila. Kaya sa mga gagmay pata, grabing sacrifice na nila, hangtod ba di ay, nga dagko na ta, mag-sacrifice gyapon sila para nato, hangtod matapos ilang kinabuhi. Luoy pod. So, nay mga anak nga, kining ingon ani, nga feeling nila mas kamao siya kaysa sa iyang ginikanan. So, sa mga Hudyo nga kultura, kung imong pangayoon ang imuhang share, ang imuhang panulundon, ang imuhang mana sa imong ginikanan nga buhi pa siya, sama ra nga gipatay na nimo siya. So gitunglo na niya ang iyang ginikanan aning tayma. Sabta na to? Padayon ta. So usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya. Sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. So kining anak ka gigamit niya ang iyang salapi, ang iyang nadawat gikas iyang amahan parang mopalit og gapos sa kinabuhi. Kay kining mga kahilayan, mga pagpakasala, mga gapos man parang makaangkon siya aning ni ang kahilayan, pangayoon niya ang maayong butang nga naa sa iyang amahan. Muni nakawalay batasan. Og ako ning nakita sa akong kaugalingon, og may binaapon ni sa kada usa nato. Nga ang Dios mo'y naghatag nato sa tanan, pero ang iyang gihatag nato, gigamit pa nato parang mupalita og mga gapos sa kinabuhi, og nagapos na ta, i-blame nato si Lord. Kining mga maayong butang atong nadawat, gigamit nato sa pagpakasala. Pagka nagka-problema na, i-blame nato siya. Listen to this. So, kung ang tanawon nimo ang picture sa simbahan karon, daghan kaayo ni. Apil lang nagwali nga ingon ni ani. Dunay panalangin nga nadawat gikan sa amahan, pero gigamit pahinuon nga maghatag og gapos sa kinabuhi. Hayahay kay ni siya. Hayahay. Kung imong tanawon,
makita nimo nga kining iyang amahan hari. Ang iyang amahan dato kayo, ang iyang amahan tag-iya sa hilabihan kadaghang mga kabtangan, hilabihan kadaghang ka mga hayupan, hilabihan kadaghang mga sulugoon ang iyang amahan. Pero ningon siya, tay gikapoy nako aning kinabuhi. Tungaan na ang tanan nimong katigayunan, ang katunga ihatag diri nako. Hello? Sultian ka nako 1,000 pesos. Duha ang akong anak. Mingon ang akong anak, ambi ng 500 pa. O sige lakaw. So yan buhaton 500 mula ka siya makusik-kusik siya og mahuroto. Pero ang 500 nga nabilin akong padayunon sa pagkinabuhi og ipatigayon, mulambo patog moabot patingalig 100,000. Muna sa pagkatinuod lang kining anaka og mobalik siya sobra-sobra pa ang iyang makita kaysa sa iyang paggikan. Verse 14. Hangtod nga nahurot ang tanan unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Wala na. Kay mo kaning kuan magod mga igsoonay mga panalangin gihatag Lord sa ato. Kung dili ta magkinabuhi diha sa kamatuoran, imbis natay panalangin, ang may tabo, ang mga panalangin nato mawala, mga gapos pag kita. Unya ingon sa verse 15, busa mialagad na lang siya sa usa ka mga lumulupyo ni atong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa baboy. Hala ka anak sa hari. Gatiman na rog baboy. Nanadtad na niron o gabi. O kanang. Saging, bani. Sama, balani. Dire, kagawad. Oh, sorry. Usa ko na kanang. Bani. Nay, apelido diring balani, no? Sama ka ng balani, punuan ng saging. Dire, bani, di na. Nga naman ang il raman tayo na wala. Dapat baani. No? Baani ang tanan, no? So, nagatiman na lang siya baboy. Imagine ha? Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga, sa kahoy, nga gilawog ngadto sa baboy. Tungod kay wala may mihatag kaniya. Ayo? Wa dyan nihatag niya? Nganong naamay muhatag anin niya? Nga iya manggaling giusikan, ang dakong butang iyang nahuptan. Hatagan pa hinoon. Ang naay iya, pagakuhaon pagani. Diba? Ang verse 17. Sa katapusan nakaamgo siya. Paminaw. Sa katapusan nakaamgo siya, na-realize niya. Ayag huwat ang tanan mawala nimo, usa pa nimo ma-realize ng grabing nga no dugay mo kung na Kristohano na nung waman ako nagikinabuhi. Because dadon ka ni Lord sa pinakagrabing kahimtang. Idalakan ni Lord sa usa ka sitwasyon nga kanang moingon nagyud ka pagsulti nga grabe tanawa wa gyud koy mahimo og wala ang Ginoo. Because as of this time usik-usikan pa nimo imong gininawa, usik-usikan nimo ang imong kusog, usik-usikan nimo ang imong talent, usik-usikan nimo ang tanan nga naa nimo para ras imong kaugalingong kalipay, but one day moabot ang time nga bisan pa baboy di manghatag sa ilang pagkaon nimo. And ma-realize nimo nga og wala ang Ginoo, wa day koy mahimo. Now listen to this. This young man, batan-on nga lalaki, nibiya siya siyang panimalay nga grabing puno ag garbo. Grabing puno ag garbo. Pero gidala siya dito sa babuyan aron tudluan sa pagpaubos. So, the humility of the prodigal son and the jealousy of the elder brother. Muni ako nakitaan kaganina, samtang ako ning gibasa. So, na-realize niya nga, grabe, ano, dato kayo ko. Ana siya pagsulti. Sa verse 17, sa katapusan nakaamgo siya, sa dako niyang sayop, og bingon siya, naghinubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom, busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya tay nakasala ako sa Dios og kanimo. Verse 19, dili na ako ang ngayon ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Imong makita na dire ang makaluluoy nga anak. Because sa verse 7, sa verse 11, padong sa verse 16,
Sa verse 15, 16 and 17, maglagot kag-ayo aning anaka. Musungot kag-ayo. Makasungot og ayo ning anaka. Pero pag abot na dinhi sa verse 18, makita nimo ang pagpaubos sa anak nga makaingon kang mas maayo pa ning tawhana kaysa nimo karong naminaw. Paubos gyud siya. Gani ningon siya tay, ayaw na lang kog inha nga anak mo iyang plano. Tanaw na to ha? Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan, sultian ko siya tay, nakasala ko sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay nga ilhon mo nimong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga ulipon. Grabe nung pagpaubos no. Nakabalo kag unsa ning ulipon magtrabaho ra kag trabaho. Wala kay suldong madawat. Kita na isuldong madawat, magbagulbol pa yun. Na? Muna ni ang iyang pagpaubos. Natay. Giangkon niya iyang sayop. Dili buot, gipasabot nga arong makakaon siya. Kung dili, giangkon na gyud niya nga nasayop gyud siya, maginulsol na siya. O yan, ingon sa verse 20, busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Imagine ko no ang hari mugakos aning nimahong baboy. Hala? Kining kanta mga igsuon na ay kani nga gospel gigam-an ni siya og awit. Nga ang uluhan sa awit When God Run. Because sa Bible, kausa lang ang Diyos, makita nimong ninaog og nidagan. That's Luke chapter 15. Because kini nga simbingay man sa Father og nimo nga makasasala. Walay laing higayon sa Biblia nga ang Father nigbiya siyang trono, ang Diyos mibiya siyang trono og midagan. Sa panahon nga magbanggaanay ang planeta mo na nag-ampo, musugo lang siya anghel ka, muhatan ninyo. Sa panahon nga grabing kaguli ang tibok kalibutan, musugo siya anghel. Sa panahon nga nailinog, musugo ra siya anghel. Nay magampo, musugo ra siya anghel. Pero sa diyang iyang anak, ikaw nga makasasala, mo balik sa Ginoo, mo naog sa siyang trono, mo dagan. Munang nindot kay ang awit. There's the only time. There was the only... Saan pagsulti ha? Kasi lyrics ana? It was the only time. It was the only time. The only time I ever saw him run. Asa siya paingon? When he ran to me, he took me in his arms, held my head on his chest, said, "My son, come home again." Grabe hilakas kalipay sa man. Sa diya nga ikaw ni balik sa Ginoo. Kaniadto gapusta sa mga pagpakasala. Nagapusta sa mga bisyo, sa mga wrong relationship, sa mga katong gisgutan tanan. Suyop-suyop na tanan. But pagdesisyon ni mong mubalik as Ginoo katurang nga time ni tindog ang Dios, ang mga anghel nga nagdayeg ni tanaw sila sa Ginoo, Lord, asa man ka? Anang Ginoo wala na nagtagad nila, nagdagan gyud siya og iya kang giadto. Ni ani si Jesus Christ gigakos kaniya. Ang imong kahugawan tuan niya na paingon og gibistihan kaniya og ginlo nga biste. Munang imong pagkamatarong dili imong buhat kun dili buhat ni Kristo. Amen. Palindutan ning panghitabo nga nagdagan. Ingon ang awit, he took me in his arm, held my head on his chest. Ang imong gibutang kaniya din his iyahang. And then isyagit siya sa kalipay, "My son, come home again." Palindutan, no? And listen,
Human niya gigakos mga igsoon. Dunay gisulti ang anak sa verse 21 unya mingon ang anak kaniya. Mingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako kanimo sa Dios. O kanimo. Dili na ako angay nga ilhon nimong anak. Ninduta, no? Mura ingong tay, ang akong binuhatan pagpakaulaw nimo. Imong apelyido, imong pangalan akong giladala, akong gipakaulawan. Ilado ka, tay! Nga grabe ka kamatarong, grabe ka kabuutan, grabe ka kamaigugmaon, ilado ka daghanan nimong natabangan, ilado kang maluluyon, ilado ka. Pero ako'y naghugaw sa imong pangalan, ang tanang tao mo ingong anak man ani ko, an Christian man ka na. That is why tay ayaw na kong ilang ay imong anak. Because gipakaulawan ka na ko og ayo. Nakita nimo ang pagpaubos niya. Amen. But listen in verse 22. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, mingon siya, dad-a nga ri ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab siya og singsing. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuha ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak na matay na apan karon buhi. Nawala siya apan karon nakita na busa gisugdan nila ang kumbira. La ninduta. Muna makita gini mo nga grabe ang tibuok gingarian sa langit. Usa lang kakalag nga imong gisangyawan sa pulong sa Ginoo na ginulso sa salaog ni balik sa Ginoo, ang tibuok gingarian sa langit nagdayeg nagsimba. Nagpasalamat na, wow, Lord, may gugmaon ka. Tungod sa usa ka kalag na nibalik. Lipay kayo. Naay kumbira, isuluban og bagong biste. Kining atong langit ng amahan, dili pareha ginikanan nato, no? Kaya atong ginikanan, mo nga mga tanawa ka. Tanawa ka. Asa naman ka kung gihatag nimo? Asa na? Asa gara pa ka? Balik-balik ka diri ron. Layas, wala na ko'y anak. Talikod siyang maghilak. Di nga ng Diyos. Because layo pagani ka nakita ni Lord ang una nimong lakang. Nakaplano lang ka nga. Nitulo ang imong luha o na-realize ni mo, why, dungda na nga akong kinabuhi o sa kalakang nga mo balik as ginuugadagan na siyang tagbo ni mo. Pag-abot niya, gisuputan siya sapatos, gitagaan siya bagong bistig, hatagan siya singsing. Usually sa kasal, ma-explain yun ako ning singsing. Because what nato na nasabtan. You know what? When you muhatagan ni kag singsing, yun yung lingin ni siya, nagpasabot ni sa endless love. Endless love. After 2 weeks, tinikbasay na mo, endless love. Kanang singsing, it means, ikaw nga naghatag og singsing, naghatag ka sa imong kinabuhi, sa imong gihatagan sa singsing. Because ang simbolo sa singsing is life. Giving your life. No? Inikawala na sa singsing ang imong paghatag sa kinabuhi sa imong spouse. Di naman na mo pwedeng bawion. No? Munang ayaw dyan magpakasayop og hatag-hatag og singsing. Kaya imong mahatagan og singsing unya, ang sungay ni abot siyuta, naay! Gay nga na dito, gabot dito. Ayaw dyan pagkasayop. Na? Padayon sa ta. So karon, nigikan ning anak nga gapos sa garbo. Unya, niadto siya sa dapit nga diin mas daghan pa ang mga labaw pang makagapos sa iyaha, naan tanang kahilayan. Niabot ang kawaladon, nadugangan na pod ang iyang gapos. Niabot ang kagutom, nadugangan iyang gapos. Nahimo siyang ulipon, nadugangan iyang gapos. Una nimong desisyon nga mopalayo kas Ginoo, sunod-sunod na ng mga gapos mag-abot-abot. Because ang tinuod nga kagawasan, magpabilin man ka sa imong papa nga mao ang Dios. Sa diyang nagpaubos na siya, natangtangan siya sa tanan niyang gapos. Disan natangtang ang gapos dito sa babuyan. Sa time nga na-realize nimong di mao imong gibuhat ug mobalik kas Ginoo, anang time mabugto dito sa mga gapos sa kaaway.
And then galakaw na siya balik. Now I tell you, the humility of the prodigal son and the jealousy of the elder son, makita nato dinhi. And I tell you, doon na po yung mga Kristohanon, nga makita nila nga doon na yung mga taong wala nagpangalagad sa Ginoo, suddenly nibalik og nangalagad sa Ginoo, gibless og ayo, sila nagjealous. Duhayan ako pangalagad sa Ginoo, ngani ram gyapon ko nganong na si kuan dautan na kay sa una karon nangalagad gibless mag-ayo. Oh, naa ka dire ron. Nata dire sa Biblia, amen. Oh, verse 25, niadtong higayon na didto sa uma ang anak nga magulang. So kining iyang anak nga magulang, nagkinabuhi daw ulipon, dili anak. Nganong naman ka sa uma? Nakita na to? Nga kining anakan ni naa sa kamatuoran, pero iyang pagkinabuhi, wala sa kamatuoran. Sa iya nang pagpauli og diha nga duol na siya sa balay. Nabati niya ang huni sa panagsaya o busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon o iyang gipangutana. Nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon ang imong manghud, mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga natingba ka og tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon, nasuko ang magulang og wala mosulod sa balay, busa migula ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga katuigan, nag-alagad ako, or sulod sa daghang katuigan, nag-alagad ako kanimo ingon nga usa ka ulipon, ug wala gayod ako magsupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod. Bisan nati, ngakanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Grabing jealousy niya, no? Ngano di ay? Kay nakita niya, nga kining anak nga nagsayang-sayang siyang kinabuhi kaniadto, nang insulto sa iyang ginikanan, nibalik karon gipangga og taman. Gigastuan. Gitagaag bagong bistig, gitagaag bagong sapatos. Inyong mga anak magpapadlong, anak, grabe na ulawan ko sa atong barangay, anak, na bagong sapatos, branded kayo na. Nga anak ka? Inganay mong buhaton? Pero kabalo ka mga igsoon, kinagrabihan. Makita nato din karon ang prinsipyo sa gitawag og nasayod sa kamatuoran pero wala na kinabuhi sa kamatuoran. Anak siya og mao nay kamatuoran, tama? Pero mismo sa iyang pagpanulti nag-ingon siyang nag-alagad ako nimo sama nga ulipon. Ikaw ug ako anak ta sa Dios, pero nga atong pagkinabuhi dili ingon nga anak sa Ginoo kun dili sama nga ulipon pagyapon ta sa sala. Unya mo reklamo ta sa Ginoo kung dunay panalanginan, ikaw na unsa ka diha mo reklamo ka? Dili, kinahanglan ikaw mismo i-acknowledge nimo imong kaugalingon nga anak ko sa Dios ug munay kamatuoran, busa ang akong pagkinabuhi magkinabuhi sama kang Kristo. Aron dili ka pareho aning maguwang nga mo complain. Because I tell you, ang prodigal son dili lang katong nibiya, prodigal son sab ang naara sa palasyo sa hari nga mao ilang papa, pero walay pagtagad sa hari, dili makigsulti sa hari, di maminaw sa hari, tuara nagpuyo kanunay sa nagkinabuhi sa mga ulipon. All of them, they are prodigal. Kining magulang o kining manghod nga nag-usik-usik o kining magulang nga walay panahon sa iyang papa, all of them, they are prodigal sons. Gikinahanglan pang mabalik tong manghod, usa po ning maguwang nga naara sa iyang puder, mabalik ngadto sa iyang amahan. Because I tell you, daghang mga anak diri nga prodigal, bisag naa, sulod sa panimalay sa iyang amahan. Mga anak nga di mo tagad o ginikanan, prodigal son. Pero naara na sa balay. Naara sa balay, di mananghid og mulakaw. Naara na sa balay. But they are prodigal.
Sa Bisaya, layas. Ikaw ug ako layas. Walay usa nato diri nga exempted. Unya nga unsay katungod nato nga mojelos ta makakita ta sa uban nga giangat sila sa Ginoo gipanalangina sa Ginoo. Unsay katungod nato nga mojelos ta nga wa man ta nagkinabuhi nga naas kamatuoran, wa man ta nagkinabuhi nga anak, nagkinabuhi man tang sama sa ulipon. Ulipon sa sala. I tell you, kining anakan ni gihigog mag-ayo sa amahan. Because maybe sa diha pa ni nagpabilin patingali atong palapdan og ayo og palamnan arang masabtan tog ayo. Kining anaka close sweet kay ni siyang papa. Sa wala pa siya ni rebelde. Pero ang iyang maguwang to aras barkada kanunay. Munang ningon siyang nagkinabuhi sama sa mga ulipon. Tanawon nato ning atong mga anak. Mas ganahan silang manguyog sa mga barkada. Magkinabuhi nga samas pagkinabuhi sa ilang mga barkada. Even ang atong mga young people dinhi nga mga Kristohanon, gusto silang magkinabuhi samas pagkinabuhi sa ilang mga barkada nga dili mga Kristohanon. Pag imo nang badlungon, labi nagbadlungon ni pastor mo, ingon na nang anong butaan mo ko ni pastor. Nindutak na laing simbahan nga matukod ning Lourdes kay di na gyud kumuduol dia kay butan ko. Sa tinuod lang wala man kabuti. Gani ang anak ni ingon siya pa, ambi na kay mulakaw nako, wala siya pugni. Gihatagan, gipabalunan pa siya. Pero ang nahitabo mga igsuon, kining mga tao nga naa pa sa gawas o nga wala nagpangalagad. O ang naa karon sa sulod sa simbahan, naara sa presensya sa Father in heaven. Parihong layas. Because even nagsimba ka, wakay basa-basa sa iyang pulong. Bisag nagsimba ka, wala kay ampo-ampo niya. Bisag nagsimba ka, wala ka nisalig niya. Bisag nagsimba ka, wala ka nag-alagad sa iya. So kitang tanan mga layas sa presensya sa Ginoo. All of us. Walay sakto, walay tarong nato. And we need the grace and the mercy of the Lord Jesus Christ. Bisan kaning nagwali, layas ni sa presensya sa Ginoo. Umuni dapat natong masabtan pag-ayo karon unsa kadako ni nga consequence. Kining nasayod tas kamatuoran nga wala ta nagkinabuhig unsay naas kamatuoran. Sigurado na na. Ayaw na kag-i-question ka, ayaw na ka wa kay laing taong alahigon. Ikaw na mismo magdesisyon sa imong kaugalingon. Nga akong tarungon ning akong kinabuhi pinasubay sa kamatuoran nga gisulti sa Ginoo. Unsay iyang complain? Ingon siya, "Tay, nakita na niya no? Wala man nato na highlight ning kinaiyaan ning maguwanga. Kay kung mubasa kag Luke chapter 15, salaan ra kanunay ning nilayas nag-usik-usik. Wala nimo na pamalandungi ning nahabilin. Nga kita karon magtan-aw ta sa mga taong wala pa nagpangalagad, moingon tang grabe man na ilang binuhatan, pero wa ka na malandong nimo nga naas presensya sa Ginoo, unsa pud ang atong pagkinabuhi? Gitagad ba nato ang Dios or tawgon ra nato og tagdon ang Ginoo kung doon na natay gikinahanglan? Mostly ing ana mahitabo, tama? Nga sangpito na tong Diyos, mag-ampo tas Ginoo, mutawag tas Ginoo, og naa na tayo gikinahanglan. And mo complain na ta sa Ginoo kung makita na to ang uban nga gipanalanginan na sa Diyos. Because, I tell you, sa panahon nga nahisayod tas kamatuoran, unya gilapas na to ni, nagkinabuhi tang sama sa ulipon sa sala, og dili anak sa Diyos. Muni complain. So ang amahan, gitubag siya. Giingnan siya sa amahan. Atong tiwason, aron mahumanata. Giingnan siya sa iyang amahan. Anak, magkadiri, imom ni tanan. Diba? Sakto? Tanawa. Sa verse 31, ang amahan mitubag anak, ikaw kanunay nga uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Tanawa kung say naas anak. Naniya tanan, tama? Pero kay nakinabuhi mo siya sa mas ulipon. Didi niya mapahimusla kung say naa niya. I tell you, ang atong Diyos, grabe siya tag-iyas tanan. Pero kay nagkinabuhi man tang ulipon sa sala. Mao ni, ingani ta karon. Lisod kaayo. Bayang verse 32. Apan,
kinahanglan gayud nga magkumbira og malipay kita, kay ang imong igsuon namatay. Ha, buhi pa to ha, wala namatay. Mo nang sabto nato nga sa Biblia ang kamatayon dili ning mahutdag gininhawa nga mabaho. Ang kamatayon nga gitudlo sa Biblia nga malayo sa amahan nga mao'y naghatag sa kinabuhi. Munay namatay. Munang pwedeng buhi ta unya patay ta sa mata sa Ginoo. Munang balik ta sa Ginoo. So magkumbira kita kay kining imong manghod, imong igsuon namatay o karon nabuhi, nawala siya. O karon nakaplagan na. Mo ni simple ra kayong tubag sa amahan. Now, duha ni silang nangawala. Ining maguwang naara tuod siya sa presensya sa iyang father. Pero wala na ang iyang relasyon sa iyang tatay. Sige na lang siya kuyog sa mga ulipon. Magkinabuhi, pareha sa pagkinabuhi sa mga ulipon. It's the same thing sa atong nahimong kahimtang. Nganian na to ni ata. Ang uban ng backslide, ang uban ng wala na ang kapangalagad. Pero ikaw gako ni ata. Pero ang atong pagkinabuhi, sama ra gihapon nila nga naulipon sa sala. And karon ingnon ka sa Dios, anak. Wala ba nimo na-realize? Ang authority akong gihatag nimo, ang tanan imuha. Unsay imong gidili, akong gidili. Unsay imong itugot, ako itugot. Imo ni tanan. Makahimo ka sa tanan. Muhulat pa kang tagaan ka na kog kanding, imo ni tanan. Pero kay wala man ka nagkinabuhi, nga daw akong anak, ug tag-iya ni ining tanan. Kay nagkinabuhi man kasama sa mga ulipon. Tapos karon mag-jealous ka. Mauni ang eksaktong kahimtang karon sa mga Kristohanon o sa mga kasimbahanan. Nga bisag, ang pulong sa Diyos, tinaw kaayo nga ginapasabot. Gihubad og Bisaya, nga mabasa nato sa tinaw kaayong pagbasa. Pero naatay kasing-kasing, huna-huna, nga kanunay nagsalikway sa kamatuoran nga atong mga nakatunan. That is why makita nato ang atong kinabuhi, nga nagkinabuhi sama sa ulipon. And dili si pastor ang magdesisyon nimo. Dili pod ikaw ang magdesisyon ni pastor. But ang kadang usa nato, gitagaan kahigayunan ni Lord nga makarealize unsa nay atong posisyon. Niaman ka sa simbahan karon or tua ka karon na minaw lang sa live streaming nagtan-aw. Nawa pa ka nagpangalagad sa Dios. Ikaw nga tua sa layo, ikaw karon ang manghod. Ikaw nga niya sa presensya sa Dios, ikaw karon ang maguwang. Pero kitang tanan, kinahanglang mo desisyon nga atong ibalik sa Ginoo ang atong maayong pagpakigrelasyon niya. Dili na ka nako, ako mismo sa akong kagalingon or ikaw, dili na ta kinahanglan pang sultiag unsang sala anaan nato karon. But ipakita ni Lord sa unahan, unsay dangatan sa mga taong nagkinabuhi, pinasubay sa mga kamatuoran nga ilang nahuptan, o unsay dangatan sa mga taong nasayod sa kamatuoran pero wala nagkinabuhi. But si Lord magpasidaan sa kada usa nato. Doon na siya ipanalangin, kadaugan, kadagaya. Naan niya tanan. Pero naani mo pod ang desisyon. Because ang manghod naglisod-lisod nga daway nahot. Ang maguwang usab nagpuyo dito sa dapit nga grabe ang kadato. Pero nagkinabuhi gyapon siyang daway nahot daw ulipon. That is why pareho sila. Challenge this morning. Si Lord nagtawag nimo og nako, desisyonin na intawon ang imong kinabuhi. Duha ra ka butang ang atong nahimo. Wala tay maayong butang nga nahimo atubangan sa Ginoo. Ikaw nga wala nag-alagad sa Dios o ikaw nga nag-alagad sa Ginoo, wala tay mga maayong butang nga nabuhat sa Dios para sa Ginoo. Kundili ang atong nabuhat paglapas sa mga kamatuoran o pagbuhat sa butang
nga nahimong kapandulan sa mga dili magtotoo. Karong adlaw, tawag ni Lord nimo og nako nga ang kamatuoran nga imong nadunggan imong maikinabuhi. Naa nato ang desisyon. Ikaw ug ako, doon na tayo tagsa-tagsa kapag bulutan nga mo desisyon. Dawaton ba nato ang kamatuoran o dili? Sa atong awit kaganina ningon, I'm no longer slave of fear. Dili na daw ta ulipon sa kahadlok. Nga nung ratol, taranta, hadlok, ragyapon kaayo ta. Because wala ta nagkinabuhi nga daw anak sa Dios nga naas kamatuoran. But ang atong ikinabuhi, pariha sa mga ulipon, sa mga kalibutanon nga tao. Gitawag ka ni Lord karon. Shall we all stand? Let's bow our head. Let's humble ourselves before God. Ikaw ug ako, dunay mga gapos na ining kinabuhi. Ikaw ug ako, dunay mga butang nga kinahanglang tangtangon ni Lord sa imong kinabuhi. Pero sultian ka nako, ikaw lang, dili si Lord. Ikaw ang magdesisyon. Si Lord kanunay nagtawag nimo. Kanunay nagtudlo, nagpanton tungod sa iyang paghigugma nimo. Ato simbahon ng Diyos. Pangayog tabang karon sa Ginoo. Maybe you are in the presence of God pero wala nimo na feel iyang presence sama sa maguwang sa prodigal son. Or maybe na nakaslayo kaayo karon. Magbasa ka sa iyang mga pulong, muampo ka, mudahig ka pero di ka maka-feel sa iyang presence. It's because na mga butang nga supak sa mga kamatuoran nga imong gihuptan. Pagpaubos sa Ginoo o himo ang pag-ampo ning maong awit. Simbaha ang Diyos. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagaduol ako. Ikunsad, O Diyos, ang presensya mo, kanako. Balik sa iyang presensya. One more time. Simbahon ka. Sa kinabuhi ko, sama-samang hod, kinasing-kasing nga mibalik o miduol sa iyang amahan. Ikunsad, O Diyos, ang presensya mo, kanako na napaubos. Ayaw tago, ingna si Lord ania, Lord. Kinabuhi ko, tabangi o Diyos, nga mabati ko ang gugma mo, ngaway paglubag. Tagbawa o Diyos, ang kasing-kasing ko, nagiuhaw sa presensya mo, giuhaw sa presensya mo. Simbahon ka, O Diyos. Himo ani nga pag-ampo. Simbahon ka sa kinabuhi ko. Sila nga naa sa halayo, o ikaw nga niya sa presensya sa Dios, parihong nagkinahanglan nga moduol sa Ginoo, parihong nagkinahanglan nga makabati sa iyang gugma.
Ayaw tago sa imong salaing na siya niya o Diyos. Niya o Diyos, ang kinabuhi ko. O Diyos, na mabati ko ang gugma mo, ngaway pagluban. Tagbawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Giuhasing tabangi, O Diyos, pangayong tabang sa Ginoo. Tabangi, O Diyos, sadyang magtanaw ako sa kabukiran, makapangutana ako, diin man gikan ng akong panabang. My help comes from the Lord. Ang Diyos lamang ang makahatag ni mo katagbawan. Bisag maangkon pa ni mo ang tanan, og mailayo ka sa Ginoo. Wala gyapon kay katagbawan, pangayong tabang sa Diyos. Namabati ko ang gugma mo, ngaway pagluban. Tagbawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Nagiuhaw sa preseng tabangi, O Diyos. Tabangi, O Diyos, namabati ko ang gugma mo, ngaway pagluban. Tagbawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Giuhaw sa presensya mo. Giuhaw sa presensya mo. Giuhaw sa presensya mo. Let's pray. Heavenly Father, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong nga among nadunggan karon. Tungod kay tinuod man bitaw nga ang among pagkinabuhi, Ginoo, dako na kayo ang paglapas ni ini. Nigawas na kami diya sa among pagkinabuhi sa mga kamatuoran nga among mabasa, madungog, ug makita, Ginoo. Tabangi kami, Lord. Sila nga nahalayo, Ginoo. Salamat sa pagkapkap sa ilang mga unahunag, mga kasing-kasing. Kaya mabalik sila, ma-realize nila, matalikod sa mga pagpagkasala. O kami usab nga niya, O Diyos. Dili may sama sa pagkinabuhi sa maguwang. Nga naara tuod siya sa poder sa iyang amahan, pero wala siya'y panahon para sa iyang amahan. Nabisi siya sa mga gimbuhaton, pariha sa mga gimbuhaton nga naa sa mga ulipon. Mausab ka na ang eksaktong kahimtang namo karon, O Dios. Makita namo ang among kaugalingon nga nagsimba mi kanimo, pero mubo kayo ang among panahon. Wala mi panahon sa pagbasa sa imong mga pulong. Wala mi panahon sa mga pag-ampo. Wala mi panahon nga mo paambit nini ngadto sa uban. Wala mi panahon para nimo. But sama sa gibuhat sa mga tawo nga nalayo kanimo, maupod ang among gihatagan og taas nga panahon naman. Mao nga Lord, na kinahanglan ming tanan sa imong kaayo, sa imong kaluoy, sa imong nga grasya, sa imong pagtandog, O Dios. Ang kinabuhi ani nga ministry, ani nga church na alang nimo, Lord God. Mao nga ayaw tuguti, Ginoo, nga kini nga ministry mahimong prodigal son, mahimong like the prodigal son, Ginoo, nga layo kanimo, or mahimo ba hinuon sa jealous elder son, O God, nga naa nimo pero masinahon kami sa among isig katawo.
Salamat sa imong mga pagbadlong, sa imong mga pagtudlo. Ug salamat, Lord, nga padayon kaming magkinabuhi, nga huptan ang mga kamatuoran nga among nabasa ug nadungog pinaagi sa among mga pagkinabuhi. Father God, we thank you for this morning and we give you the honor, the glory, adoration, and thanksgiving. Among gibalik kanimo o Amahan. Pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, among Hari, Dios o personal nga mangluluwas. And everybody says, Amen and Amen and Amen.